Agoy mga ka-idol. Agoy. Op. Yes mga ka-idol, nanata diri sa Sitio Tama, Barangay Kawayan, Malungon, Sarangani Province. Niya kita sa atong igagaw nga si Nuno. Unsa kita dito pangalan mo no? Sus na si Eduardo de. Oh si Eduardo. So Eduardo Silin, sus Silin pug ko igagaw nako. First cousin sila ni Papa. Ang buhaton Nuno karon si Nuno ang iyang angga musaka sa sangkutan. Testingan nato saka pero tanaw na to yang tuba og daghan bag sulod. O baka na nasudlan nag-ulan. Among ulan gabi eh. No, dres kamera no. Kamera? Oh, unsa may kuan nimo imo aning sanggutan dili? Sugo lang ang Tonyo. Gisugo kang Tonyo. Si gisugo kani Uncle Tonyo. Sa imong pagpuyo ning lugar pila nagkakatuig diring murag dugay-dugay na gid no? 60. Ha? 60 ka tuig pila na edad mo? Muya. Ha? 54. So wala gid ka naka ano, wala ka kaunahon nagminyo sa una no? Wala, ang ngano man, unsay rason nimo? Mga ka-idol, wala siya kaunahon nagminyo daw kay ni tukar raw yung katapol. Itama daw siya ba? Daghan mga taong inana mga idol nga. Inana tamadon. Oh, tamadon mo diskartek babae ba? Oh, mao kay na sa sinuno. Tanaw na to sinuno. Musaka sing gutan sundan ako kay tanaw na ko yang tuba. Muinom po tag tuba gamay. Di lang ta magpalabi kay bising mamula atong dunggan. Saka na kana. Sunod ko sa babaw, musaka na sinuno mga ka-idol. Ibilin sana ako ni cellphone akong sapatos, nanggalon ako. Apil siya ko. Oh, mapil. Tanaw na to ang kuan. Tuba. Oo. Putol. Ha? Maputol ang? Hikot. Hikot sa galon? Duwagi. Ug maputol ng hikot sa galon, wag gituba mainom no. Gamay. Ha? So mga ka-idol no, kini sinuno. Igagaw ni nako. Mao ni say pa-actingon ako sa kuan, sa video. Sa bagong nabuhat ako nga kanta. Madunggan ran og makit-an ran inyo mga ka-idol. Ayo, pwede na eh. Taas. Kana, pwede na. Di man ko magsinlas babaw. Sus dara, uy. Oh no. Sinilas. Kubuon ra magyapon ako ni kay dugayang Nuno mukat-kat oy, ra na. Ikaw una. Oh, si Nuno atong sundan sa babaw, makita ka sa kamera no, gisundan ka. Oh. Musakas babaw. Na. Gisundan si Nuno nga musakas babaw. Kuhaw tuba lagi. Na, di ba nakita niyo mga ka-idol, ni sakas Nuno? Mas babaw? Sunod ko ha. Mga ka-idol, akong mic idol. Basig matanggal mga ka-idol. Ako isipte. No, mahulgan kong sugong no. Yeah, testingan na to ni Saka ni. Sus. Istol na. Mulay-lay ni itlog na to. Hop. Larga. Hop. Larga. Sus. Ka. Uy, hadlok kong Saka no. Asa ko? Asa ko agi. Naman yung tiin. Okay, sudah dito to. Ay, ako kay kuha ang palwa ba. Uy, agyan ano? Ito lang. Uy. Disuray. Okay. Na. Di ko makita mga ka-idol. Kita. Kita. Na ako dre. Uy, kaway. Uy. Oy. Naibakukang. Tara. Uy.
Na. Daghan ba kang tuba? Disura mga kaidol, oh. Sa una, dali ra kay nakasakon ni sanggutan. Kadugay-dugay na. Wala, kutasan na. Bukas. Lagi to ba? Oh. Lagi tuba. Lagi. Ito nga. Uy, kana. Pikas tunga pud ba no? Guro? Wa man impo no. Wala lang. Ano ni? Kini oh. Hindi na. Tungog na. Tungog na. Tungog. Tular ba? Ano ni? Kutasan ko. Nausik no sayangan na no, oy. Dito ang tanak dito. Oh. Ako'y gunit sa galon. Ano lang. So, sinuno, di man kay hawad mo ipis no, no? Yung muna gamay gwa ba? Lamihan ng lasa, oy. Abot diri ang ko, no? Tamis ba, no? Ba't? Tiwan mo niya bis. Mo niya bis ni. Hamabo ni ba? Uy, Dito. bitaw, no? Kay mo lagok mo to. Daghan mo to sa mabisan. Dawa, oh. Dili na agin sa bugod. Ang bugo ang bis ka po. Anong gabi? Na. Na, may lang na, kuan, morning, isa ka puno, ano? Kupinsaan mo butang galon, mahuli, yabo na, ah. Hindi na. Ano daw ang kahigyan ka? Pitlagong? Ha? Ito tungog dito. Kapag kadungugan, no? Kay na-address ko ang mic, no? Ari, oh. No, Na, nari. dungog kay ka, no? Okay kay dia? Kita oh, mahawal kay mo hapak no sa ko ano? Atlan gyud sa kono. Oo. Pananggot. Pagka may maayo. Tok. Di sulbad. Wala yugas-hugas ni pitlagong lang. Ano lang. Para kon gamay no, aso pait gamay no. Pait mo siya. Testing ko ani sa una ba. Kuan ka punuan 5. Pero dili na nakalisod oh. Lisod kayo ang agyanan. Bababa. Junior pa ah. Gulgulong. Ayaw. Mulago mo na. Kuya, wag pahid mo sanggot eh. Pahad man sa imong kamot. Ikado. Kuya, masaya na, ano, ibutang ni mo. Tungog. UTC tungog. Oh, ibutang tungog ni Nuno. Mga ka-idol, kay ang tuba, kung walay tungog, puti, gina siya. Klor di gatas. Mao nang tuba, kasagaran pula, kay butang tungog. Oh, kini oh, tungog man ni oh. Unsa nga tungog kani no? UTC siguro. Tungog ni. Wa pa kuyawan ang sanggaban no. Oy, tabon-tabon no. Kita muna ni. Aw. Ini ni. Istilahan no no? Na, Na. nagbitay ang kalagayan natin dito. May isa ikaw, may isa sinaw-sinaw ba? Unsa ni reserba ni? Ang kaso ni Dre. Oh, dati pikas. Kon. Ang gaba na. Napuli ko dili tulo. Di masuk galon eh. Akong matulog ka sanggab. Hindi ma Mubalhin ka, abisan sa nimo ni. na. Sudah itu. Pikirin lagi sa nga bakang. Karon? Alami anak ko tiro no. Ingon siya. Mga ka-idol, mainom tag kinuter karon. Kay kuteron daw nini ang kulto niyo. Pagkalami ano? Ya. Lami kay acting ron eh. Kung nana, ha? No? Kinuter pa gyud. Oh, samad ka. Ay kumpiyansa. Oh, okay na. Na. So, yan ang giabisan mga ka-idol. Oo na. Kana mga ka-idol mo tulo na dito sa Na. pero dili pa na pwede sanggaban. Pana. Ngano man? Hinay pa siguro. Pwede na ba dungo naman? Hindi ganda. Tangan na pwede mo tangan. Bahala dihan gusto yan akong kuwaon. Ah, siya pa sanggaba na guro. Okay, si magbut-but ka. Okay. Asa kang plastar da? Balhin ko. Sus, paita din yung nasa babahol lubi mga ka-idol. Uy,
Ah, Ipuli lang. nani din kinabuhis man ang gitig yun eh. Ano na? Oo. Siguro ta eh. Palwa na. Siguro. Mga ka-idol sa mga kuan diha gusto mo sakag lubi kung alanganin mo ayaw na lang yun. Para rin sa mga nai-experience sa pagsakag lubi mga ka-idol. Kung kanang kinabuhi dahil sa mananggiti ba partilisura gid eh. O kay diri ka o napay mga kuano liguan niya. Pa o Sakit. delikado pa malaksi. Oh. Nya ang kuyawan ni mga ka-idol kining mag-uwan. Oh, kana. Danglog kay ni. Delikado ba? Oh, ipis sa pusuno oh. Gidungag niya sa galon. No. Ah, Yati abot kinagtunga no ba? tungag ni. Sus. Labisan ni ah. Puno ni. Sus na. Isa galon gi siguro nagkapinog ano? Oh, basta tulo ni. So isa ka punuan mga ka-idol, pilak sanggab duha? Duha lang. Duha. Kaya isa galon, so kusog-kusog giday nimo tuba ni. Pero buyag lang. Labisan. An lang mamintin daw. Karon oh, bugya lang. Oh. Nga way abis. Labisan ni. Oh. Sa mo tagtulo ka sanggab ni? So magtulo ka sanggab, ang isa paupos na pod. Oh. Apat ni. Makapat ni suwan. Mga ka-idol, nakita diri sa kuan sa eroplano kay piloto ta. Oh, kugihap. Sus. Mayo mo pilpil sa palawas lubi oy. Dapat sanggaban na ni. Dungo na. Dungo naman ka. Dungo lang kaya makatulog. Sunod lang pala. Sunod adlaw gid tama gid. Mga tulad daw ko. Pat. Ana. Oh mga ka-idol no? Oh, kita niyo mga ka-idol, nagtulo na ang sa kuan pa ni bulok bungol sa Bisaya o sa term nila ni, sa tawag nila ni. Mao ni siyang kuan diha mo agas ang tuba sanggaban og sugong. Depende po sa lobe kung kusog mo tuba napoy hinay gamay ra gig tuba. Pero mga ka-idol oh, pansin ako oh. Oh, tulo pansin niyo mga ka-idol. Tulo gid siya. O si usbon ako no, mao ni sinuno, mao ni pa-acting ako. Sa kanta nga bagong gibuhat nako. Siya ang mo-acting mga ka-idol. Abangan ninyo. Naa siya sa video sa sunod na ko nga music video. Bantayin niyo na. Tanawon niyo ang galaw ni Nono kung unsay ang kinabuhi, unsa siya mulihok, unsay trabaho niya kada adlaw. Kanangkod mga bugas-bugas lang ba? Niyo. Kanangkod. Oh, asa pa ka mga ka-idol adto kag syudad, di ka tilaw sa kag sangkutan. Diri lingaw kay Idris Bukid oy oh. Wala. Pusog kay hangin. Mga tao diri wa puy hangin. Na syudad ang daghang hangin. Wala pa no? Mana? Ayati. Humanas nuno. Humana daw. Lang ko. Manaog. Ikaw na naog. Ako na. Oh. Hug lang ko. Itonol. Tunol. Lang kay. Una ang PL. Muna desisyon nimo kung unsay Ay ulo. mura ka kining kabili. Kuya og isnuno anad jud. Palingot nga nito. Sus, di paningot. Lami kay nga trabaho mga idol. Oh, wa man kayo itonol gikuha man nimo no. Itonol man kanako. Di na? Wala. Di na lang nang luod na ka. Apat ng dalo na. Dagan na gina. Ino. Oh. Naor ko. Naog na ka. Sunod ko mga kaidol. Lisod-lisod gini mga kaidol ba. Mot gyud. Aging nuno. Asam siya ni agi ato.
Agoy mga ka-idol. Agoy. Up. Ah. Sakit ta, uy. Sakit. Sakit ang kilid, uy. Okay. Successful mga ka-idol. Ang tuba, nakuha lang yun. Usa mo ni? Oh, may hakak ni. Wala ba? Ini? Ang yati. Usa mo ning hakak nila ni. Ah. Okay, successful. Successive. Tuba. Tuba dono, dono. Uy. Uy, wa man ni sala ni. Wala sala. Daw? Oh? Terus nabisan gabi eh. Bisan mo. Dire gyud. Dila kuno. Sus, tilawan na to. Ginawas ako. Okay. May kapay. Tamis makahubog gini ba? Kubog na. Kubog. Parang yun. Okay na ni. Oh, mga kaidol. Mao na to. Sinuno. Mao na mo acting sa sunod video nako. Sa katong music video nako. Bagong nahuman ako nga kanta. Aray na oh. Kuha na mo. Kuteron daw na mo ni. Magsugod mi mga kaidol. Kay mo acting na sinuno. Tara.